Kapin o sa kagatos ka mga baboy na ang na-depopulate sa Barangay Singaw, Kidapawan City, sugod kani atong Huwebes tungod sa African Swine Fever o ASF sa pakiginabi sa Brigada News FM Kidapawan kay City Veterinarian Dr. Eugene Gornes. Gibutyag niini nga duha ka mga barangay na sa Kidapawan City ang nagpositibo sa ASF nga mao ang Sinsowat Extension ug ang Purok Apple, Barangay Singaw, Kidapawan City. Sumala ni Dr. Gornes, nagsugod sila sa pag-depopulate sa mga apektadong baboy sa Purok Apple, Barangay Singaw kaniadtong Huwebes. Human nga adunay mga baboy nga nagpositibo sa virus base sa sampol nga nakuha o gipadala sa Jensan. Tumong niini nga dili na mukatag ang virus sa uban nga mga purok o ubang lugar. Sumala sa maong opisyal, mukabat sa 500-meter radius ang distansya sa mga babuyan gikan sa positive nga lugar ang maapil sa pag-depopulate aron nga mapungan ang pagkatag sa sakit. Yung part ng Barangay Singaw, positive, then atong Sinsowat Extension, positive po. As mandated, nagapagtigayan kita karon og depopulation sa kadtong mga pig within the 500-meter radius from the infected site. Ang remaining baboy niya mo ato ang nakuha og blood sample. The remaining pig, gikuha nato siya for confirmatory diagnosis. Matod paning panahuna, bawal una ang pagpagawa sa mga baboy o karne niini sa mga apektadong barangay aron nga dili na mukatag pa ang sakit sa mga baboy. Matod usab sa usa ka magbababoy sa Sinsowat Extension, Kidapawan City nga si Mrs. Ana Kigan. Ilang ginalimpyuhan o gina-vitamins ang ilang mga baboy aron nga magpabiling ligon ang resistensya aron nga dili dayon mataptan og sakit. Kami mismo sa amo ang sarili nagasanitize yun na malulagi mi nga naa ang sakit. Nagahimo mi og kaning every week na pag-inject sa among mga baboy. Ginapakusog namo ang immune system sa among baboy mo nang gina-vitamins namo. Samtang dismayado ang mga hog raisers sa proseso nga ginapatuman sa pagpakgang sa ASF dinhi sa Dakbayan. Samtang gahilak mulo sa mga hog raisers nga tabangan sila tungod wala sila nadawat nga ayuda gikan sa gobyerno tungod dili insured ang ilang mga baboy. Report gikan dinhi sa Kidapawan City. Ako si Brigada Eva Buhayan Molina in the heart of changing lives. Brigada News.